ani. Kaya itong utanon. Kita aja ko guys ya. Pero hangapinan kay ko ini. Magluto ta og sidan. Sa luto ni mo sudan karon, Mama Alex. Kundul. Magluto ko sa kundol, guys. Isapot ko karong buntag. Naman isapot ka. Nag-registered mo si siyang cellphone. Gawa man na yung number. Token text o globe. Diyan globe, grabe ka. Grabe dyan, ganarti ha. Pag hindi tayo tinanggap sa isang network, Dawata gamang pag-registered. maghanap tayo ng ibang networks. Hindi lang naman sila yung may network ka. Palit na lang magsimba ko. Mao. Nag-globe, dyan ito yung... Ha? Diyan mo na naman ito yung kaya di man nawata. Darang duka dyan naman nga tumikutan. Nga ito yung lugar nga ladyo pa sa mga gipuyan. Nga para ba dyan nisapot, para ba dyan motor ni dyan. Dugay may kauli. Bao. Pasag karnikaw, hiwatong karnikaw. Madali ta. Cardi. Pa-pork-pork ng dita ni Ron. Parang sa ragaling po. Papigi-pigi. Aliana. Papigi-pigi. Takano niya? Ha? Papigi-pigi ba? Baboy-baboy. Kami na yun. Ikinin siya. Kahit ko magkaso. Ano rin na yun? Magtabangin ko ha. Magkuha ka, magkugkog ka glubidaan na kay magkutumaya ko. Han, kugkog ka lubihin dyan kay magkutumaya ko. Ang danguyab din na sila kamong register sa dyan same ang itabangan. Tapos pa dyan ko kay grabe. Kapila namin sin sa ID, di pa dyan dawatan. Lugos globe. Risos globe yung artikadyo. Yoy, ang ID, okay, ID rin na naman to, kuha. Iwagag may ha, attorney. Iwagag may. Hindi pa din gagagmay kadyo. Oo. Magamang kondol guys, among sagulan ng munggo. Kanagagmay, duray. Dalawa na. Mura na eh. Doon po rin po. Kali mag-ihaw. Arang inita. Isa? May tao sila ba? Isang nanay siguro. Isang tatay na daro. Daro man, naglab dyan naman.
Daro ko dito. Siguro. Para masipaga di ka doon ng tatay ng mayura niya. Nanti ko. Yan ha. Wala ka ba silang nabulong? Ay lalo yan. Wala ko na silang tungkol sa dyanan. Pila po may kauras itong tinambay para mag-register dyan. Wala po daw atang globe. Puntan dyan po. Kasi pag tukintiks kay dalira. Bawa globe, grabe man. Di man daw atin. May sige magka-try again. Masigyan ko na yung SIM card. Hindi ako sa basta pare sa pag-uma. Uma na lang po po. Kondol. Sagi ka malungan. Babay, sinarap. Atong butangan og munggo. Ato og karning baboy. A few moments later. So guys, luto na gato ang sudan sa paniud to. Masin matinga mo. Pinasabaw-sabaw dyan ni kay si tatay man na dyang hilig. Naisabaw. Mga ni sudan sa pobre guys. Higup si papare. Anja, sakto na magtimpla. Love you. Dara, pinubring sudan. Dangar bang maingag. Dato ko numi. Dato way luto. Mong sudan isa, ang dato pa, di ba tay? Dato ka na may utan. Dato lagi ko no, kanay utan. May pili-pili ha. Kawan ani, kay way lain. Madi ko magngat itong timod mo. Kagmugo. Hindi ko makaon mo. O yala, impas ka. Nasa papariho, di ko na makain sa papariho. Oy. Mamukaon ko ma. Isip po, naman ay karni na. Way pili-pili kay crisis. Mao. Medyo galing na karong bisag crisis kaya nataingan ng sudan. Labi sumagsulatag asin. Tuslo. Mao. Hindi na magpili-pili. Mao, Dali sa kay imong masukura ba na kana na. Karni man na. Yan mo sa imong simon. Mga makaon din. 3 hours later. Salamat sa hantig kagod ya. Si Mr. Permano. Iba na lali magkagod. Kaya magluto lagi ko og snacks. Magbake ko raman ta ako guys. Hindi. Si tatay di sila na hagbiko. Pagkaibaw ni dyan magbiko kuning si dyan asus. Madyo pa'y magputumaya rakali. No na nga. Magputumaya na lamang ko kay mamay ka ng ganahang tatay. Hindi. Pasalamat po ko nga nadarig akong uyab kay nakalingkawas ko sa pagkagod. Di ba dyan lalim lagi magkagod sa tanang kuan. Kagod may lisod buhatin. Ako kay puryagaba kay kapuyang ko magkagod. Hindi. Kanang isa ka buklubi dugay ko na nakahuman. Madugang uyab ganina sa pagkagod kay dahil ba dyan yung laki. Dali rakadyo. Hindi. Pag human niya kagod, yung handyo na ho, nga, maduwa ko na sila basketball. Kay, kana si Jahilig nagduwag basketball. May diyang kalipay, nagilayan siguro po dari. Gilayan si Zadiri. Karong adlaw man gud wa mi nagngadtos baul. Kay mawala gito ganyang buntag. Nagpa rehistro mi sa ijang duha ka SIM number. Nja kanang nay ang Globe lagi lisod ka dyan mag-registered sa Globe. Ang na-registered niya dyan isa ra ka number. Lisapot na si kay diri sa among lugar lisod dari ang signal.
sa kwan ba sa TIX kanang kinahanglan jud mi mag-register kay nabito nay mo send nga kanang nay OTP adto man as number mo man na importante sa kay dari sa lagi sa mong bahay way signal maka messenger pero sa TIX di mo na ningad tumig kutad kanang kutad ladyo na sa mo dito mi nagpa-register ganina hanja ang naitabo lagi gisapot na ang web gisapot na pud ko mao to ang ending para dyan na rehistro ang Globe ang tok intik ra grabe mo pong kuanin ni sa Globe di man dyan dawatin ang kanay ID ni papari ijang driver's license nga ID ba kapila dyan mig attempt di dyan dawatin kay invalid ko no sa Globe to guys puro sa tok intik dali na mi kadyo ang baon ng Globe grabe mang artiha no to nahitabo wa dyan na registered namuli mi pila pud mi kauras dagto mga 2 hours pud dyan mapuspon day pud ang among kanang check up ni Aliana kay wa magka dungan sa pagkuha sa result sa assessment. Ang result sa assessment ni Aliana di makalugar ang psychologist nga may mo explain nihatag si Jag adlaw karon kunong March 18. Sumaw lang hana lamang pong gimove ang check up ni Aliana sa Jang Neuro kaya di may magastusan kay karong Bernice mapacheck up bis Neuro diyo balik na pud mi karong Martis. Mahal ba dyan pamasahe guys mo nang gusto ko nga isara ka lakawan kay kuan lagi tapuan lagi ko magbiyahe labi nang ka ng tagbilaran lajuan dyan ko dyan kapuyan ko agang luya di ang gidaghan kay ning request si tatay nga daghan-daghan ko nagluya kaysa mga putumaya lover diha naganahan pa dug dagagluy kay lami ko nang hanghang mingaw deres ba kay kamera mandari pero dali na si dalutuon guys kay hagpilit dani gani pang buntag nakababad diya. Hindi na po kumadugay ka na may kinagudaan. Kaya guys, ano siya nga gadgaron? Diya. Ang idungan sa pagkumot sa gata. Ning ngalangan. Gad ang luya. Han. Uli malagi ka. Ha? Ha? May basketball? Ha? Nagsisiyo ng kapitan. Yung sa nag-usang ka. Naggadgad sa luya. Asa mo balik? Balik ko to eh. Medyo pa matuog ka diha, makarelax pa rin mong lawas. Ano pa? Kasi mong basketball, magmuo na po kag sakit imong nga baga. Ngita jud sakit sa lawas. Uy guys, mao na niya nang gitak ang templado na ni siya.
Nananiloy asin, sugar. Normal na. Depende naman sa yung panlasa kung gusto mong tamis kadyo. Ako kay basa po tumaya, di ko ganahan tamis kadyo. Mas ganahan kong parat-parat. Hindi. Kada bitong daghang luya, karong hang-hang. Imura si diyang karaw-karawon. Hantod sa mawagan na bitaw. Hindi. Kuha na, paadjupan na. Mora. A few moments later. So guys, luto na gatong putumaya. Si nanay may unang mo kaon. Si tatay day. Dito sa kamutin ako sa mukha ko. Ang kasinaw. Guys, kalit ko pang lakaw. Okay. Ako no, siya po rin palit ko sila. Gilimpiyuhan nagkasada mo? Kasada na, gilimpiyuhan sa mga nagtrabaho. Nagtrabaho sa tupad. Kapit na mag-umpista guys, mga nagipalimpiyuhan nagkasada na.